Mga nagmotorsiklo nga di gihapon mosunod sa traffic enforcer ug di gyud mosunod usab sa pamalaon sa trapiko may sagad madisgrasya sa National Highway sa lungsod sa Minglanilla. Ani ang nahulikam sa report ni Femari Dumabok. Kining panghitabo sa Barangay Sentro, Minglanilla, makita nga gipahunong na sa traffic enforcer ang mga motorista nga padung sa north ug southern part sa lalawigan sa Subo aron mapalabang kining pa-crossing nga mga motorsiklo. Ang uban kanila hinay-hinay pa sa paglabang apan kining motorista nga padung sa dakbayan sa Subo kusog nagpadagan og ni bangga sa nilabang nga motorsiklo. Samtang nadasmagan usab kining pedestrian sa Barangay Kalahuan. Nilabang siya human nakita nga hawa na ang daan sa mga sakyanan. Apan sa dihang duol na siya sa tunga-tunga sa daan, kining motor nga kusog og dagan miigo ngadto sa pedestrian. Sa laing aksidente, kining motorista gituuhan nga nilihay sa gisundan nga motor apan na outbalance og natumba. Nahog ang driver, samtang nalagpot ang motor niini. Samtang sa Barangay Sentro gihapon, ang motorista nga pa left turn na unta gikan sa crossing padong sa south, natapsi nga nining puti nga pick-up. Kinibisan pa og gipahunong na sa traffic enforcer ang mga sakyanan nga pahabagatan og paamihanan. Ang nalambigit nga mga driver og pedestrian gidala sa tambalanan tungod sa naangkong mga samad sa kalawasan. Nasayran nga kanunay ang pahinumdum og hangyo sa Minglanilla Traffic Commission sa mga mag-agian sa National Highway sa ilang lungsod nga maghinay-hinay sa pagpadagan og striktong sundon ang mga traffic enforcer og balaod sa trapiko. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.